Gipasa og balik ni Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Alvarez sa Kongreso nga amyendahan ang House Bill 6783 ug himuong legal ang paggamit sa marijuana kun cannabis isip medisina o tambal. Niadtong Enero 16, 2023, gipasaka ni Congressman Alvarez ang nahisgutang balaod. Atol sa committee hearing niadtong Pebrero 21, giklaro sa kongresista nga kinahanglang walaon sa illegal nga droga ang marijuana ug himuong legal ang paggamit niini isip tambal. Ubos sa Comprehensive Drugs Act of 2002 kon Republic Act 9165 ang marijuana usa ka matang sa illegal nga droga. Ang marijuana o cannabis o weeds o roots gigamit sa ubang nasod isip tambal apan gikinahanglan nga duna kini reseta gikan sa doktor. Ang proposal ni Congressman Alvarez gisuportahan ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers, ang chairperson sa House Committee on Dangerous Drugs. Matod ni Congressman Barbers, pwedeng himong legal ang paggamit sa marijuana isip tambal apan dili kinahanglang abusuhon. Matod ni Congressman Barbers, legal ang marijuana isip tambal o medisina sa mga mosunod nga nasod, sa Argentina, sa Australia, sa Barbados, sa Brazil, sa Canada, sa Chile, sa Colombia, sa Costa Rica, sa Croatia, sa Cyprus, sa Czech Republic, sa Denmark, sa Ecuador, sa Finland, sa Georgia, sa Germany, sa Greece, sa Ireland, sa Israel, sa Italy, sa Jamaica, sa Lebanon, sa Luxembourg, sa Malawi, sa Malta, sa Mexico, sa the Netherlands, sa New Zealand, sa North Macedonia, sa Norway, sa Panama, sa Peru, sa Poland, sa Portugal, sa Rwanda, sa St. Vincent and the Grenadines, sa San Marino, sa South Africa, sa Spain, sa Sri Lanka, sa Switzerland, sa Thailand, sa United Kingdom, sa Uruguay, sa Vanuatu, sa Zambia, ug sa Zimbabwe. Sa mga nasod nga nahimong legal ang marijuana, gitumbok niini ang tulo ka United Nations Treaty. Una, ang 1961 Single Convention on Narcotic Drugs. Ikaduha, ang 1971 Convention on Psychotropic Substances. Ug ikatulo, ang 1998 Convention Against Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances. Ang cannabis o marijuana gibutang isip Schedule No. 1 drug ubo sa Single Convention Treaty. Buot pasabot kung dunay medikal nga basihan, pwedeng gamiton isip tambal ang marijuana kon cannabis. Matod ni Congressman Alvarez, ang paglista sa marijuana isip illegal nga droga walay klarong basihan o gikinahanglan nga kurihian. Matod ni Kongresista Alvarez og Barbers, daghan og ebidensya nga ang duga sa cannabis o marijuana o bang parte niya ni tambal sa mga lala nga sakit. Matod ni Congressman Barbers, gikinahanglan abrihan na sa mga Pilipino ang atong mga mata ug tan-awon ang mga siyentipikong diskusyon kabahin sa issue. Sa pagdepensa sa iyang proposal, matod ni Congressman Alvarez, mas daghan og violenteng krimen, aksidente ug kamatayon nga nahitabo isip resulta sa pagkahubog o sobrang pag-inom og alkohol. Daghang sakit usab ang mitakboy sa mga Pilipino tungod sa sigarilyo, apan padayon gihapon kining gitugutan sa gobyerno. Tungod kay dunay matiti ang gobyerno nga buhis. Samtang sumala sa research, ang marijuana mo resulta lang sa pagkaduka. Sumala ni Congressman Alvarez, sa State of Colorado, nakakolekta ang gobyerno og kapin o sa kabilyon kadolyares isip cannabis tax sa dihang gimong legal ang marijuana niadtong tuig 2014 ug niadtong tuig 2021. Nakakolekta ang State of Colorado og $423 billion gikan sa buhis sa marijuana. Sa Pilipinas, daghan kaayog gibawal gikan sa pagpangluwa sa karsada paingon sa pag-inom og tambal nga walay reseta. Daghan na kaayo og balaod ug gani ang uban dili na mahinumduman. Bawal man o dili, disiplina sa usa ka tawo ang mohatag kaniya og direksyon sa iyang pag-asinso o sa iyang pagkaparot. Edit Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!